Si Bayramon nagstandby sa tindahan sa likuan mga idol. Unya ka na amin ni question about sa edad ngayang giingon. Imposible kuno kayong maabot pataan na mga idol. Bay, kining ang istorya may ba? Kining di imposible kuno kay ng 121 maabot na tong kinabuhi na to maabda ka na. 121. O katuig. Abi niyo bay, ug ubanan gini mo sa imong mga pag-ampo busali ka sa Ginoo. Wa siguro mo abot ang 121 bay. Mano mo target yan? Ano ba bay? Sultian na sino bay? Ang ako lang apuhan bay. Pila? Namatay ito. Ang edad bay 98. Tutuka. O ya karon akong papa 93. Ha? 93. Ang akong iya sa namatay 91. Pero buhay pa may yung papa. Aw. Abtik pa kay ka. Ang papa ni Bayramon 93 na kuno mga idol pero abtik pagihapon. Tiki-tiki boys po to liwat ni Bayramon. Praptik pa kay Klois Ginoo. Kanang yang lawas bay magkuyo binduha. Mas ako pa'y maguwang tanawon sa tao. Krabiha ba no? Matay di ni kubot po to. Tinuod gyud siguro. May gabiin yung tanan dia. Kumungan sa gamay kay tungod mo buntao. Okay, kayo. Pero na istorya ba? Sige istorya sa ay posible ka na Manoy Chris TV, posible ka na si Bayramon mabot 121. Grabe makapalahubog. Ang mga tao nagduduha gid tuo ni Bayramon. Kay maghilak mga adlaw dili mahubog mga idol. Oh. Grabe kay ikaw pagkapalahubog bay. Pero musulti lang kung sinoon bay. Kanang mahubog ko bay. Higda tinaw ko na. Pero ikabuntag bay. Murag bay tatsabay. Grabe ha. Tinuod ba? Murag kagwala. Ako maluya mo ko ikabuntag ba? Inom. Mga oy pag ko ikabuntag. Wa pa kong laos kandi. Sugo ko rin din. Wag laog. Wa pa kong kaoy. Energetic yapon ka na. Bisag hangover ka? Hindi ko matumba. Murag mga anak ko mapunaw at rob. Ikabuntag ay kagabi nag-ampo ko daan sa kong arwa kita ka. Oo, kita ko to ba. Katong bato ni mo nga naklingin na dito. Oh. Makana nang iko bay. Akong nawas ba kay naamo ko sa kong pulong ba mag-ingon ako. Ginoo Diyos kay ikaw may gamahanan sa istog sa langit. Ni ako ang imong kinubos ug imong giluwas ni ako naghangis ng panabang unta imo kong panlipdan naon tawa ko kaluwe hatagi ko kusog ligon kay ikaw akong saligan kay gamahanan ni siyutag sa langit ni ako nagtuma sa sugon mo unta imo ko tabangan maluoy ka isali ko nimo ang tanan kay gamahan siyutag sa langit pangimo ko nimo sa ngalan sa Kristo mo amin pag-ana bay lakaw ka bay Bro, kay problema ba? Ito ninduta ba? Yung isura sa kuon na to ba? Yung sa mato na. Kuan to kining isod man ba? Kanagong mga pulunga. Kinaadman man na ba? Kanagong pulunga ba? Gihatag na nimo ka ikar na sayod. Ug imo nang sunon, ang imong baba na makayamo ka. Ingon sila makabuang kuno na kung imo na kanon. Dili ka ka ba? Baka mo ka straight. Makakuan kuno na eh. Ug dili ka mo musubay. Ay lalag pagtuga. Magsukuhay mo utok. Nailawas iba. Pero akong total ba? Akong total lang. 69 karon ya 121. Napay 52 ka tuig bay nga pabutonon to grabe do kaya. Ningon lang nga tong mga amigo nga kana murtagay pa sir, murtagay pa kuno grabe. Apil mo bay. Lagi ka sa hotel. Dili kay atong kinabuhi mo itong saligan. Abi mo lang o pananglitan doon na kay mga paglaom sa imong kinabuhi o doon na kay pagsalig sa imong kinabuhi imo gyung gamiton ang naghatag sa imong kinabuhi kay nag-ingon man kamo mga katawan ni Baus Kalibutan gihatagan ta mo pa kinabuhi gihatag ta mo nilapita kay gusto ko pagsanay kamo pagdaghan kamo so diya magdaghan kamo buhata ang akong isugod nyo ay mo bagbot og daotan kinsa ka tong gigutom pagkana kinsa ka tong giuhaw pa imna pag sinabtan unsa na nga verse sa kuan bay bersikulo sa kuan Biblia unsa na nakainom dong pagana naamay akong Biblia ba? Ato na ba sa kaya naamay akong gitisto daan ba? Ato na lang pero nakainom dong pagana sa verse bersikulo wala nakakainom dong sa bersikulo unsa na siya nga bersikulo kailamay ako ang Bible. Ako kansam nang kanay mong Bible imuhar nang hinimo ba unsa na? Hinimo gihata ginas pastor gid siya nga mao gid nagdag tag-iyas maong Bible. Ako ginang giampingan sa arsa sumpaya kato ba tong hinong kato plastic. To kita ko to stick to sa atong basahon tuwa dito kay ako na nagibutang circle daan nga andhan ako dumduma ang basahon ako nga mo ko isulti sa maong mga tao. Mga tao makatuo nga
Yaman mo sulti. Oh. Ito baka niya, atong pangitaw ng asa ng bisiklo. Pwerte mga pulong si Bayramon mga idol. Lisod kay itong karon kay haod man kalaw. Ayaw na lagahat og saom kung mubo kag utong. Oy man ni Chris TV, anong law man nagpulong si Bayramon? Matun pa ni Bayramon ingko piso, tulo na lang kapanig sa libro. Mahimo na siyang pastor kuno. Unya kay wahi naman siya nakahibalo nga ang tagay dili man pwede kuno. Maong ni dali kuno siya withdraw.